Nindot mo salamat kulong. sa Ginoo nga amot ko diri. Amen. Nagbalik-balik kan to diri. Usa po ko nga mabalibal ang taba kay langanin ko. Sayangan ko na tindal siya. Iyawa ko ba nga. Riton ka nga ug mahaliti sayang kayo. Pero na palalandungan ako ba nga kung sa kamayo ang Ginoo sa atong kinabuhi. Kung sa si Hesus Kristo sa atong kinabuhi. Kung yun sa tanya pagluwas, na makapayuan ta ba ka makapangalandong ta ba nga anong unahon man nato ang kalibutan na unahon nato ang mga butang diri sa kalibutan nga mawala naman na wala nato gilimitahan nato ang buhaton sa Ginoo diri sa pita ba mga natapan ko ba balo ko na hindi na pwede ko nga project yun Sunday ko siguro kay din ako na ya simba na muna sa udto dai dili po pwede kay mag-evangelist ni mami nang ko na ko ba nga ano man na pugman mo ko ninyo na sa kong pagpangalagat na malipayon po ko kay katong isang adlaw ang engineer na mo ako nasiran. Wow. Oo, kanang nisir ko habang nisir ko siya ha. Kanang namugnaw ko ba? Kanang tungod sa akong kalipay ba nga nasiran ako siya daghan kay sa pangutana. Bahin sa Halloween ana. Bahin sa mga pag-ampo na Lord tugad po tayo kay gabi po gigamit ang Holy Spirit bitaw nga. Na natubag po na ako ang iyang mga pangutana. Lipay po ko ba nga? May bayad na ko sa phone. Nakaingon siya mga salamat kayo. Sa pag-share daw siya ha. Murag natandog daw siya. Ay lahi na daw kung ang pulong daw ang talaga bitaw makadungog siya sa pulong. Muna makapangalandong ko ba nga? Importante din ang Ginoo sa atong kinabuhi. Ay ako share karon kung kinsa si Jesus sa atong kinabuhi. Dili na to mag-address sa John 3:16 kay gigugma sa gayud sa Dios ang kalibutan mao nga gihatag niya ang iyang bugtong anak aron nga si bisan kinsa mutuo kaniya dili malaglag kun dili makaangkon hinuon sa kinabuhi walay katapusan muna nga walain nagipadala ang Dios sa kalibutan muna si Kristo ra jud muna matag-adlaw si Jesus Christ ra jud ang atong alagaran wala ni lain tao nga atong alagaran bisan man nga atong mga kaila bisan ganila pastor dili si Jesus lang gigamit lang sila sa Ginoo nga usa sila nga mo atiman sa tong kalag but dili sila ang kaluwas ato atong si Jesus Christ sa Dios ug dili pud sa Juan 14:6 ito ba si Jesus kaniya ako mao ang madalan ang kamatuoran o ang kinabuhi walay makaadto sa amahan kun dili pinaagi kana walay laing dalan na makahatag sa tugasan kundi si Jesus Christ lang. Munang sa matag adlaw atong pala magpamalandungon bitaw nga wala di laing makaluwas sa tuwa kundi si Jesus lang. Kay kaniadto sa pagpangalagad kaniadto sa Katoliko pa ko dili maya si Jesus Christ ang sentro sa akong pagpangalagad kaniadto. Kay usap ko nga naay rebulto nga akong ginapistahan ako. Sa una kanito dili gyud si Jesus. Sa simbahan na si Jesus gibitay dito sa center. Pero wala ko nag-focus sa yaha. Ako sa kanang mga rebulto na nag-focus kay abi na ko mauna makaluwas ko mao na makahatag sa ko ang mga milagro. Makahatag sa ayuhan pero dili day mao. Palayo na ko no dahil sa Juan 6:29 Jesus mitubag ang buluhaton niya ipabuhat sa Dios kaninyo mao nga motuo kamo sa iyang gipadala walay laing gipadala ang Dios kundi si Jesus Christ muna motuo jud ta siya kung sa ang nasulat di sa pulong tuuhan nato kay walay laing nato tuuhan na aron kita maluwas aron kita makagawas sa atong mga sala bitaw aron kita makahatagan og mga milagro makaayuhan sa atong mga bratian way lain kundi si Jesus ra amen kay gingon man diri way lain mutuo lang jud ta sa gipadala kinsa may gipadala lain wala naman dili man mao mga manika diya mga dibulto dili man mao udi si Jesus lang una karon sukad nga nakabasa ko sa kamatuoran sa pulong kaingon ko ba nga luoy kay ko kaniadto muna wala ko dili ko maluwas kaya wala man si Jesus sa akong kinabuhi. Kung ang akong pagkinabuhi po kaniadto dili po makita na luwas na dyan po kay
kalibutan lang kayo. Nang Lord to God kayo na usa ko nga giluwas sa Ginoo. Padayon ako diri sa Juan 6:30 sila mitubag unsa mang milagruha ang imong sila mitubag unsa mang milagruha ang imong ipakita kanamo karon manuo kami kanimo. Nag-question sila ba? Ang usahay mo ang tao bisan man gani sa ang ilang gi-focus sa mga mga milagro nga gihatag sa Ginoo sa kinabuhi. Kung kana ra magong baka na makita nila ba kana like sa kwarta wala nila nakita ba kung unsa ka maayo ang Ginoo sa ilang kinabuhi kanang pagmata sa kabuntagon sa pagpukaw sa ilaha wala nila nakita na kay ang ilang focus magud kana sa mga butang lang kita kristohano naman ta nakabalo ta sa matuoran na kabalo jud ta na kanang atong pagmata sa buntag mga milagro kay nasa Ginoo na sa Ginoo. Mao gani ang mga tawanan ni ganing mga tao nga wala pa jud kabalo sa matuoran question sila sa Ginoo ba. Mo nang glory to God kita na bisan man dili sa mga butang nga milagro na gihatag sa Ginoo. Kana sa atong pagmata sa hangin mga pagkaon nga gihatag sa kana ako ay nang milagro na gihatag sa tuwa. Amen. Padayon ako dahil sa mga taga Pilipos 2:9 tungod niini gituboy siya sa Dios ngadto sa kinatas-ang dapit sa kalangitan ug gihatagan siya sa ngalan nga labaw sa tanan. Ano di man ta mosimba siya nga siya magigituboy sa Dios. Wala lain nagituboy sa Dios kundi si Jesus Christ lang. Wala tay katungod nga mobalibad sa iyang buluhaton. Wala tay katungod nga dili mobasa sa iyang pulong. Wala tay katungod nga kanang mo-share sa pulong na ituboy na to ang ngalan ni Kristo. Wala lain si Jesus Christ na Diyos. Padayon ako diri sa Mateo 28:18 miduol si Jesus ug ingon kanila gihatag anako ang tanang gahom sa langit ug sa yuta. Wala lain gihatagan sa Dios sa gahom diri sa langit ug sa yuta kundi si Jesus Christ lang. Munang wala tay lain simbahon wala tayo lain alagaran sa tibok na itong kinabuhi kundi dili ang ngalan na Diyos Jesus Christ. Amen. Unang siya ra jud ang makaluwas sa tuwa. Dahil sa mga taga Pilipos 2:10 busa manluhod ang tanang binuhat nga tuwa sa langit sa ibabaw sa yuta ug ilalom sa yuta sa pagpasidungog sa ngalan ni Kristo. Gamhanan kayo ang ngalan ni Jesus Christ bisan gani nasa langit ug nasa yuta manluhod ang tanan. Kita panganoon yang dili ta mga lagad sa iya dili ta manlugod sa iya mga wala jud tay angayan na dili wala jud tay balibaran sa iyang mga bulaton bubuhat jud ta ang mga igsuon kay gamhanan kayo ang ngalan. Dahil sa taga Pilipos 2:11 ug ang tanang magsanyaw nga si Kristo mao ang Ginoo alang sa himaya sa Dios nga Amahan kita nagsangya ta sa ngalan ni Kristo na kuan kita pasalamaton kita nga bitaw nakamatata sa kamatuoran nakamatata kung pinsa ang tinuod natong simbahon mga si Jesus Christ ug ang atong simbahon ay usa ta nga gipili sa Ginoo nga aron sangyaw sa iyang pulong. Salmo 113 verse 4 nagahari ang Ginoo sa tanang nasod ang iyang pagagamhanan dili matukman. Naghari sa tibuok kalibutan. Pero daghan pang tao karon na dili mutuo kay Jesus Christ. Daghan pero wala nila na panbaw dito kita nakapan mo sila na wala pa sila nakabalos sa matuoran. Kana bitaw nagutahan pa sila. Pero once nila mabasahan nila ang pulong sa Ginoo na si Jesus Christ na jud ang labaw sa tanan. Mga siya sama sila sa tuwa nga kana bitaw makamatatas ka matuoran ug makaingon ta ba nga luya day kani adto kung usap sila makaingon ba nga luoy jud sa kani adto kung wala ta nakamatas ka matuoran. Dili sige padayag 22 verse 8 ako si Juan ang nagadungog ug nakakita gayud niining mga butanga nga akong gipangsulat dinhi gipadayon ko kini makita ug madungog miluhod ako sa pagsimba sa anghel nga nagpakita anako niining mga butanga. Padayon ako sa Ibalaya 22 verse 9 apan mingon siya kanako ayo pagsimba kanako alagad lang usab ako sa Dios nga sama kanimo ug sa imong mga isig ka propeta ug sa tanan nga nagatuman sa nagiingon ni dinhi niini nga libro
Ang Diyos lang ang angay ni mong simbakon. Morning ka to ang anghel bitaw magkakita kay Isaiah. Kung niluhod siya, nga niingon siya nga sama lang ko, kung sama lang kita nga alagad sa Ginoo. Unang walay lain simbahon, walay lain dughan kundi si Jesus Christ sa Dios. Ay gabi daghan na karon na makita nimo sa social media nga lahi gyud ang ilang gialagaran. Pati ganin mga Rizal, diludhan na dili mo tanan. Ang Diyos Pilipasyo. Oh. Ay, di. Ay, ganyan nga. Aputol at amot, hindi atat mo. Ano yung Pilipasyo? Dili. Dili atakot. Dili ang takot niya mo. Di man. Mali din na siya ang pagtulog. Nga, di. Pagmali sa ito sa Ginoo ba? Pati ganyan mga anghel. Dili dulan. Nga, ang uban ka mga binuhat sa binuhat sa Diyos. Nga, mo na ni Ginudhan. Diba? Salamat kita sa Ginoo nga usa ta nga nakamataan ni. Dire sa last nako na dire sa 2 Corinto 5:11 usa tungod sa kalok namo sa Ginoo ang kamutan namo nga makabit ang mga tawo nga magtuo kanina. Nasayran sa Dios ang among pagkatawo kung nagsalig ako nga kini nasayran usab kanina. Mao na kita gigamit ta sa Ginoo nga mukabig katong sa wala pa nakamatas kamatuoran nga ato jud sila madala nga ang tinuod nga Dios nga atong alagaran mao si Jesus Christ sa Dios. Glory to God kayo. May gabi sa tanak.